Pwede ba nga dikitan ang imong firewall sa balay sa imong silingan? Pangutana sa tuang follower. Attorney, ang akong firewall gidikit na gyud ang balay sa akong silingan. Diha na gyud ni kabyon ang ilahang kasilyas. Sakto ba? Ang tubag dili sakto. Unsa giingon sa Article 670 sa the New Civil Code? Ang paril sama sa firewall dili kana pwedeng sikitan bisan unsang matang sa edipisyo. Kinahanglan i-observe ang 2 ka metros nga distansya. Di pwede nga ang balay sa imong silingan o ang pansayan sa imong silingan adto kabyon ngadto sa imuhang paril. Unsa may imong remedy, hangyo alang una ng imong silingan. Basin madapa og istorya. Kung di madanag istorya, pagbarangay kamo. O di mo magkasinabot sa barangay, pag-abot nagyud kamo niana ngadto sa hukmanan.